Hello, maayong hapon sa tanan. Ayan, bago pa lang ko naabot guys ikan sa market. Market ta para sa panihapon. Ayan, ato sa anong pahimutang. Ang mga gulay guys, mo ni daghan kay tag upat 20. Then, mo na akong daghan akong gipalit. Kay dana na siya para ugma ang uban. So, ayan. Maghikay na taong panihapon. Medyo Zombie apocalypse. So, din ako yung napalit ni kahapon. Ako na lang ibutang sa freezer. Pagbuto tag isda. Then, lahat tayo beef cubes. Ayan, beef cubes. Then, minced pork. Ako na ito pang ano ka guys. Minced pork. Ato ng butangan ko. Soft beancurd. Ako na siyang ipalit kahapon para ready today. Ayan. Wala siya. Soft beancurd with minced pork. Ato na siyang timplahan ng spicy. Then, naatay kaning tuna. Gamay lang kay kuan naman may kabuok guys, tulog. Then, beef cubes. Palit kong chicken powder para palit kong salted egg para ugma ay maglugaw ko para pamahal. Then salted egg. Then kaya itong mga gulay, sikwa, then mga niya tulutuon parang gabi. Kay kaning nga gulay. Sa kaning nga gulay. O kailangan sa nga nani nga gulay. Then, naura. Kaning upan for tomorrow. Para bukas ko guys. Kasi apat Tagalog na po. Upat 20 ba? 4 for 20. 20 for 4. So mauna nga. Kani para ugma. Hello, maayong hapon sa tanan. Maon niya itong mga panglutuon kong adlaw. Black air. Black air. Ayan, magsugod na tao. Magsugod na taghagpat guys. But before ko mag-start diri sa kusina, mag-ilis usa ko sa akong t-shirt kay kanang sayang ba mapisik-pisikan og mantika. So ang akong isuot is kanang permanente na ko isuot diri sa kusina.
Manamahibong mo nganong nagbalik-balik nga ning iyahang sinina diri sa kusina. Tungod kay maol gyud na akong isuoton og kaan magluto ko kay na-immune na sa mga pisik-pisik sa mantika. Kasayang man sa atong t-shirt kung dili na to ampingan. So kaning mga panglakaw mo atong market. Lain sa kay mga atong market unya atong isuot pisik-pisik. Ato sinang kuan o kasi ato ipang suot dili ko kay dili maguguganahan mag-apron guys kay samo kay dili liog. So mauna na itaas na itong mga kuan. So ayan, mag-start na ta pagluto. So ayan guys, mao ni atong mga lutoonon karong gabi. Ayan, natay beef cubes, naay tuna fish, naay minced pork with soft bean curd, then natay asikwa with onions and black air. Ayan, mao ni siya tanan. Magsugod na taghagpa.